SMNR Radio News Blast. Alas 7:36 na sa buntag sa uban pang detalye sa atong mga balitan lokal. Sa pagsaulog sa ikalimang tuig sa Cebu Tourism and Hospitality Awards or CTHA, gipadayag sa Hotel, Resort and Restaurant Association of Cebu Incorporated or HRAC. Ang ilang 5 katuig nga plano aron mahimong mas kompetitibo sa tibuok kalibutan ang mga ugmang nga gipalihok sa katawhan ang turismo sa Sugbo. Pinaagi sa tema nga Roots and Resilience, gipasabot ni HRAC President Mia Singson Leon nga human sa pagsubok o pagsulay sa pandemya nga bagyong Odette, nibalhin na ang industriya gikan sa simpleng nga pagbangon ngadto sa pagbag-o. Gihatagan na karon og dakong bili ang pagpalambo sa talento sa mga lokal nga mamumuo o mamumuno og ang pagpauswag sa serbisyo. Sa sunod nga 5 katuig, gitinguha sab sa HRAC nga mahimong nag-unang destinasyon ang Sugbo para sa MICE or Meetings Incentives, Conferences and Exhibitions. Magpabilin ang mga gidagkong profesional sa turismo sa Sugbo ug masiguro nga ang pagtubo makasubay sa kultura, komunidad ug kalikupan. Dugang ni CTHA Chairman Ron Manalang, gisuportan usab kini nga mga tumong sa pagpalambo sa mga infrastruktura sama sa pagpadako sa Mactan Cebu International Airport ug sa mga bagong hotel sa Cebu City ug Lapu-Lapu City. Ang CTHA dili lang basta tinuig nga paghatag og pasidungog sa mga maayong trabahante ug edukador kundi usa-usab kini kapamatuon nga gikan sa paglahutay ug pagpahiuyon andam na ang Subo nga mangulo sa turismo.